Yes, matong adlaw na tang tanan. So daya may dari Cebuana na kami dos pa pag-Abril kay na may kuha. Nagkuha mi sa imong gipadati para sa katong kuan, karni. Magihatid ron nga man magkuha. Daya natin managing kuha te. There's a Cebuana Loyalier. Daya natin managing kuha dyan. Ulit sumiyong katedro na to sa Kalingganay kaya taga Kalingganay man agad mong tag-idya tapos nagpaambit o karning baka so dahil natin managikuha. Salamat ka Jote Christine, thank you so much ka Jote. Yes, let's see. Dahil natin nakuha na natin hindi pada ano na ihatod sila tuskuan parang magikuanan o karni 1, 2, 3, 4, 5 50 yan natin talag na ito saray hatod karijut sa Kalingganay buat Kalingganay ron guys. Okay. Thank you so much. Ito na mi guys. Nagsika lagi na agap. Paano na ubos? Oh. Tras free. Tras. Ito labi. Ta. Terus asap tau. Pagasa mi una kay arong pagasa mi una guys sa mga tug Kalingganay na unay gas ag brum pinasahang kumari ang gwapa guys. Ha? Kanis papag-Abril sa mga patantanan. Pila? Pila 1? 160. Pultang na guys, pultang. Nainan madarik adianan kay mura mapakumba na rin kapos man ang kuan, salto. Uy, no. Habang espalto gas maruma uwang ang saktanan. Mana may pagas gas, auto na miss. Mang kuan. Dahil natin nakuha na na mo te, gimong giba dati. So mananin sang ihatid atos katong atang abayran nga kuan kanang karni. Daghan katong salamat ni Christine. Maniag church there is kuan guys. Alicia. Diretso ka? Diretso or balik ka? Tani ba? Ha? Ha? Oo. Nga naman. Dani, kani. Upat. Gee, mansali siya mura magnaitaliksik na si panuho. Kaduha. Kadang-kadang lagi ito nag-basketball, volleyball. Mga athlete siguro to. Mga athlete. Team na rin, Miss Kwan, guys. Kalingganay. Tapos kaya na rin, naghagbasap. Ito kabukiran. Ito, Del Monte na nag-ibabaw diha. Ibabaw sa Kalingganay, Del Monte. Del Monte, Alicia, Del Monte na namin guys. Ito ibabaw. Turtle na sila. Sana all, nag-turtle. Nag-turtle na sila. Ay ba? Marang maumsa na. Kaya mamilisang ko.
Okay, so dari may mabayad guys. Agan man din ang mga pangita. So, ako na speakers guys. So, speakers sa gamang pangita. May bayad karne. Kumuha ka rin ito. Ganda siya nilik. 1, 2, 3, 4. Ate, 4,000. Ah, ano man? Thank you. Pagkali mo abot sa. Check din lang. Salamat. Sama na, sama ito na nagpado. Mori ko ang tagedja day. Abi ko kang ipiw to. Ha? Injo. Asa man ito tulong kam? Salam. Oh, selamat pod. Tonamig guys. Parate nabayaran na namo. Salamat ka Aju. Bayaran na magamong utang. Lami dari ilang iriya ba kay arang kajo ka ko na. Oh, yes. Doag. Doag ang ilang area. Ha? Oh, kasabaan man yung pabog na tao no. Sabaan ning na tao? Ah, nilay pabo dari ito. Sige na sila balik tang piso. Taba man yung pabo ug na tao. Sige man oh, ansa tayo? Ulok. So, tana natin hatid na namo. Nas tag-itsa. Mo natin sa tag-itsa igsoon sa mga kaila. View. Nice na rin guys. Ang kanang view. So, natin hatid na kasi namo tayag budget. Sita rin taon si Jag. Nadyo pa gani kuno. Bayaran na. Salamat ka Jote. Kagay ni kuan ka Jote mga tagas-tagas kay Tomas Prisir. Dari ka. Isang area. Ano may dani mga laktad guys at to padung uli na may laktaran dada tagi pa kasi magagi di ay. Lagi so pagabrilin sa lapok. Lagi. Magtuod tang do, magtuod ko. Undo namin kimi-kimi guys. Halay na kimi. Dito na namin migsundong kimi. Pag humana magbayad sa kuan. Pag humana magbayad sa kanya. Dito migsundos. Bajing gamay. Gani haray ni day? Ito ano po? Ah. Kala ka. Huli na ta. Mato nami day. Na nami. Ha? Asa? Putod ng kapayas niya sir. Ay nawa naman darig mga kuan. Ah, tambon. Bakan di ay. Yes, consider. Yeah. Amin na sila nag water nut be. Ang bebe. Kala ka na. Pag hinay ka na rin tambutso. Lalong, tabok-long. Na uli na manguli time. Guys, manay hapon taninjong tanan. Di ami sinugbang tulingan. Sinugbang tulingan. Di guys, manay hapon ta. Hani ba rin naman kamang-kamang kagwang. Kani. Hapon ta guys. Tulingan para sa panihapon. So sawan po na madaring tuyo with sibuyas ngarang kalami. So, hapon ta guys. Hapon everyone. Dali na mga kuyas. Hapon ta ninyo. Shout out nila ate. Salamat ka Diyos Kwanti. Fish. Para sa panihapon. Ito. Nga guys nga. Dali na kimi. Nagwash na kabe. Dali na. Hapon guys. Hapon. Kuya. Ya. Nga mo. Hapon. Peace. Nurom ni lagi may bakagan. Tulingan mo yun. Hapon guys. Katong tuyo to.
Hapon everyone.